Sumunod ko. Ang atong mamulong kabiyo na nagpasalamat ko kay bisan paman sa iyang ipamatik sa iyang panglawas na daw murang reaction doon ta na mabalipan pero sa kadasig sa iyang kainit sa iyang pagpangalagan isip usas mga PUD officials o usapon sa atong former president sa Soglo Chapter o karon atong Vice President for External Affairs. May arigit siya. No, may arigit siya para mo paampit na nato sa tima na pinakapahit sa doktrina na angay na itong paminaw ng iyang i-prepare karon ng topic. So dito maglangay, atong i-welcome o atong paminawan ang atong igsuon. Sulugon sa Ginoo, Brother Rulan Misa. Hatagan nato sa masipang palakpakan. Mengikutlah PL yang bisa ya. Oke, magbibigay na itong tanan. Kailan mo na Jimmy, natin na lang kumudaghan mo ko, yan na later ako. Actually, dito na, dito, pagkilang tugikan si James, ako kung ngayon niyo. Kung sino ba, naman sa Manila ron, niya pagulong na bawal din eh. Ikaw sa ito, patuloy. Oh, niya okay siya, alas 7, sus ka ron, chat man, 8:30, delete na yung type. So bro, alas 10, ko abot iblaran na, hindi ko kapas. Hindi ko nga patay. Sige, ako na lang ako lang panugnaw ko. Pero anyway, ibutan siguro ang tanan na makita ta dili ni Presidente. Nya, sa di pa ko magsugod, kinsa man din nato ang first time pa namin atin o karosali. Okay. Asa man to pa, Brad? Asa niyo mga brother na? Wow, very good. Salamat kakapig ka. Ano sa araw ka din, sister? Dugayra. Dugayra? Wow. Katoliko kasi Brad, may suon. Okay. Isa pa ba ibang video bago-bagoan eh? Tanan, daan na tanan. Okay. Karon pa ka makita. Kapag hindi karon pa ka makita. Actually, ang atong tema karon, kusap na yung Brad Jimmy. Sorry bro. Na-visualize di kami na eh? Okay. Ano sa tayo tayo balik na eh? Maganda. Okay. Pabalik yung dugo lang ng ulo para pagkailo na ito ang Iyas Espiritu Santo. Ngayon lang, nalagsamahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ginoy po kung sa imong balang Espiritu, rinig na naman tanan, labi na, diri sa simbahan, sa among padayon sa pagkatuon sa mga balang doktrina. Kung hindi yung gabi na ginoong pag-iskutan ng pamanglalong sa sakramento sa kunya. Napatagin mo ikaw ma-appraise ang mga o kasing-kasing. Para ito, ginoo, may mga mensahe nga po at may ipaabot ka na ka. Kinitaran among gipasat ang pangayo o gilauman, pinaagay siya sa pagkampo sa mga inahandarin Maria. Pagsinyo sa musya mong mga patron, sa tanang mga santos mga kasalanan. Among gitubay kinitaran, nato kang Kristo, among Ginoo. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang pila naman na module sa itong apologetics catechesis. True Church, Biblia, Santisima, Pagka-Diyos, Immaculate, o Perpetual, o niya Larawan, Santos, Bunya. Ikasya, sa pila ba?
pulo ba? Oh, sige. Kining bunyag. Una sa tanan, mga igsoon, una sa tanan, mga igsoon, sa catechism of the Catholic Church, atong tanawon sa mo agi tadaan aning pagtulunan sa simbahan, kabahin aning mga sacraments, no? Kabalo naman tayo nga, sacraments is isa man to. Ang sakramento sacrament is an outward sign that confers grace. Nato pa, kining sakramento mong igsoon nga pulong, usa kini ka makita nga timaan, outward sign nga naghatag og grasya. Kunya, kung kining mga sakramento nga atong pagadawaton naghatag man kini og grasya, kinahanglan atong pagasabton o kining grasya nga gikan na ning sakramento o bisa kini nanguha o gahom. Kapag mo bisa gikan o gahom sa sakramento, bisa magikan. O matod pa sa Bible, Lucas 5:17. Gikan gayon sa lawas ni Jesus. Ang gahom nga gikuha sa sakramento gikan sa lawas ni Jesus. Lucas 5:17. Nanundong atong sa kababae nga nangandoy nga makagunig sa iyang liste. Okay, say kami sila nga kanang sakramento gumagamit sa Katoliko dili. Ang sakramento ang gahom nga gigikanan ana gikan sa lawas ni Jesus. Ingon si Ebanghelyo ni San Juan, may ani ako aron makabaton kamo og kinabuhi. Kato pa unsa man kinabuhi ka? Muna gistutan sa Catechism of the Catholic Church kini 12:11, no? Catechism 12:10 to 12:11. Muna gistutan ng mga sacraments naa sa atong Catechism. Kunya sa di pa pamabot diri sa bunya akong giagi dinhi aron makasabot ang kini Catechism or kini sacrament gibahin kini siya sa katulo. Unsa man to? Una, kini mga sacraments na gitawag og initiation. Sacrament of initiation. Unsa may naglangkob sa sacrament of initiation? Of course, kini nga itong tema karon. Bunyag o baptism. Sa pa? Confirmation. Sunod, Eucharist. Confirmation. Ikaduha, ini kita call sacraments of healing. Sacrament of healing. Unsa man to? Penance or confession. Oh, muni. Isal. Dari kaduha, kini anointing of the sick. Muna ikaduha. Ang ikatulo, sacrament
of service, communion, and mission. Kung saan na sila? Holy order. Holy order, very good. Marriage. Kung saan na isa? Ha? Oh, very good. Matrimony. At least, okay ba ito ta? No? Nga, before ta mo ang board rin napita, kaya kini nga ito ang bagong kanya kay katikisas mag-dit ni. Tudloy o mag-debate yan eh. Pero nahitabot yun nga, hinog na ta sa pagtuo, niya doon na yung mga sarang-sarang niya nga nanudlo o dili mo, andam kita o kagana. Amen? Okay ba? Oo. Pero, ato gihapong i-practice ang pagbilingon sa pagpapabos. Unang Pedro 3:15. Sacrament is an outside side that confers grace. Ang grasya gikan ni Kristo. Na kining sacrament nabahin sa katulo, di ba? Pito ba ni sila? Di ba? Baptism, confirmation, Eucharist, penance or confession, and then the sick. 1, 2, 3, 4, 5, unya 6, 7. Ito. No. Pero kay ano na sa atong topic? Kung saan man ang gitawag ko bunyag, baptism, sa Griego, baptiso. Dili lang po na ingnon o immerse. Kaya doon naman po katong gitawag o dili lang ingnon nga pag-ubog, immersion. Doon naman po gitawag o pag-disibis o pagbukbo, di ba? Atong hinumduman nga kining bunyag mga igsoon, doon na itawag ang pag-interpret man sa lain o pagtuo, basta mag-isgot ng galit bunyag, particular sa mga born again, ang ilang gituhuan, immerse regard. Ubog regard pa. Kumo si Jesus giubog. Di ba? Sa San Mateo 3:16. Karon, wa sila kabantay nga lapad ang kahulugan sa kanang baptism. Pwede mo na siya immerse or immersion. Pwede na sa tawgon o pouring. So, ng pouring, mo na itong gigamit sa simbahan, no? Ganang bunyag ay pagbukbo, sorry. Di ba? Okay. Doon na yung tawag o pouring. Kunya ikaduha, kining sprinkle. Ganang wisik pa. No? Aspersion. Oh. Kanang pag-ubog, sakto na. Bunyag hapon na. Pero wag na mabot sa gamiton nga rito sa bunyag o formula. Sakto na tanan, tinawag na sa simbahan. Roma 6:4. Sa pag-ubog kaninyo, ito pa sa Biblia, tingnan din sa Roma sa tungod ini sa pagbunyag karaton gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayang bahong samahan kita usab
angay nga magkinabuhi sa bagong kinabuhi. Kaya kung naiusa kita diha kaniya sa iyang pagkamatay, naiusa sa kita sa iyang pagkabanhaw. Ingon niya na banhaw siya. Size 4 kung sa ito pa, sa paglubong kaninyo, nahugasan na ta, nalimpyo ta, mingambit kita sa kamatayon ni Kristo. Ikadua, kining gitawag o pagbukbo, size versiko sa Ezekiel, gitag na magdaan. Nga makuha siya o limpyong tubig nga ibukbo. Kasalan ito ang Biblia. 36 Ezekiel verse 25. Bubuan ko kamo limpyong tubig. Sa ito pa, bubuan. Aron si driver. O malimpyo kamo sa tanan yung kahugawan. Lakip sa inyong pagsimpag mga Diyos. Okay. Malimpyo gikan sa kahugawan, gikan sa pinaagi sa pagbubo sa limpyong tubig. Pilir dahil bubo. Nasanda ninyo? Sa ito pa, ang pagbubo mo ko'y paghilo. Pero yung pag-ingon o pag-wisik o sprinkle or aspersion, Gis 22 sa Hebreo. Sa may ingon? Gis 22. Gis 22. Busa manuol. Sige. Busa manuol kita sa Diyos. Uban sa maminagtugong kasing-kasing o digong buto. Tuulo na to siya uban sa kasing-kasing nga pinagi sa pagbisbis na hinduan gikan sa konsensya nga sad-an o sa mga lawas nga nahinduan pinagi sa tubig na putli. Pinagi sa pagbisipis, mahinduan kita sa tubig nga putli. Pwede tayo ang aspersion, pwede ang pouring, pwede ang immerse. Baptism or baptiso, paghukas, pinaagi sa tubig. Kining tulo, gidawat experimente sa atong simbahan. Pero ang atong ibansay diri sa atong nasod, katong pag-pouring. Naman po na sa Biblia, ato lang maiskutan karon. Sa atong manay mga igsoon, kung mag-iskutan tao o bunyag, ang simbahan na tudlok ka nato ang kiningong sakramento nga atong nadawat ganghaan kini sa espirituhanong kinabuhi entrance ni siya. Initiation na, di ba? Baptism is one of the sacrament of initiation. Sa ito pa, dili ka maka-entry sa ubang sakramento kung dili ka mo agi sa bunyag. Amen. Nakabantay na mo sa inyong mga sako kauban silingan sa GSK, sa cluster. Bantayan na ninyo kay pwede na kita mga safety wala kita na determine na ha kay sukat nga na ibanuta kung sa importante ang bunyag hinalang mo aksyon kita na itong mga silingan ng mga bata labi ng mga Katoliko nga way bunyag gawas sa itong mga inborn gawas sa itong mga gahit likod ng mga library silingan to. Pero pagkangan nga Katoliko ato yun ang kuan obligasyon kay mauni ang gaghaan sa espirituhanong kinabuhi. Kanya, mauni ang makuha na to sa bunyag. Gaghaan sa espirituhanong kinabuhi. Kanya, sunod, ang pagbunyag o ang bunyag mao'y pagpapas. Mupapas. Saan ang mupapas? Naroon ngayon ba tanong na rin? Saan ang mupapas? Erase. Erase. Huwag tang. Sabot mo mupapas na
Modelit. Gawa na itong mother tongue na to, nalupig na mata. Modelit, pero modelit. Oh, modern. Modern na din kayo, no? Moro ba na ito ang tema karon sa kanang katong ang convention, 47th-year convention sa CFD National, kanang evangelizing our faith in digital age. Ano say dako nga tema. Okay, mopapas sa salam original pano London. O sapa salam buhat nun. Oh. Sato pa, ang original sin, matangtang, o bisan na itong gibuhat niya nga sala, ingnon to mortal, ingnon pa to binyal. Pero, pini siya, reparado, kasagaran at itong mga dagko. Yan na, nakahimo naman sila og sala. No? Sunod, unsa may naasa bunyag na itong malawat, gawas niya ng pagwagtang sa salang pananundon. Maangko na to ang kinabuhi sa Dios. Kining grasya nga maka santos. Muna'y pinakanindot ang grasya nga maka santos ato madawat. O kana mo na'y kinabuhi sa Diyos. Grasya nga makasantos. Diba? Unya, ang bunyag maghiusa ka nato. Maghiusa ka nato ka Kristo. O. Kapailain. Pero masabtan na ito sa importante ang bunyag. Mahiusa na ito kang Kristo o sa iyahang simbahan. Kang Kristo o sa iyang iglesia. Nya, sunod, madawa, pinagi sa bunyag, madawat nato ang mga Diyos-nong bertod. Katuog lang, Brad, kaya pukawan na kayo. Pagtuo, paglaom, o paghigugma. Gusto mong katugon, atin ngayon mo o ngayon mo to. Di ba kayo tingnan may katug? May tanong. O niya, manahan, Diyos nung mabertod, pagtuo, paglawang mo, paghigugma. O ang mga gasa sa Espiritu Santo. O mga gasa sa Espiritu Santo. Anawa, daghan kayo tao pribilehiyo nga madawat human ka bunyaki o human bunya. Una, mahimo kini siya entrance sa sakramento. Kay di pa ka pwede makumpirma o buhay bunya. Amen? O di ka pwede kasdon o kay bunya. Ang requirements galing sa kasal o maglukat ka o baptismal certificate kay bago na siya for marriage purpose. O dili na ordinaryo nga baptismal nga pareho ra gi-claim mo sa una. O may gamito mo kumpirma pero sa marriage lahi ang ihatag sa office na tatakan na to for marriage purposes or purpose kanang baptismal nga bago. Nya mo na ka-entrance mo, pwede na kang mukalawat. O, di ba? Pwede na kang pahimulos sa mga grasya. Mupapa sa salam pananundon o salam patunon.
Ang meaning ni katong sa bata o kung sila yung mga actual sin o wala pa man sila yung mga nagbuhat na sala kay so may nagbuhat sala sa bata kung may pagkatao. Di ang ilang original sin ato lang kita karon taon mao toy nawagtan. Pero sa mga dagko nga nagabi kanang original sin nila ug katong ilang nahimong actual sin nga magdepende sa gibukaton venial o mortal basta tinud-anay nga mo tugyan sa kabalingon o mo undergone o adult right adult kaning catechism sa bunyag may adult catechism sa mga daguna manya na dawat sa mapapas kito kanan or kay bunyag nya ayaw ninyo pasadayon ninyo masilingan nga okay, bunyag, ha? Bunyag, kini muhatag usab sa grasya nga makasantos. Oh, so pagkato na to sa bingharian sa mga santos kung wala ta niining sanctifying grace, di ba? Sanctifying grace. Mo man ay ato ang kanunay gipaghandoy. Nya kini sang sanctifying grace makuha na nato sa mga sacrament. Mao na yung gitudlo sa atong simbahan. Okay? Muna siya. Karon, bisan pa nining mga kamaturan, mga igsuon, nagya po'y bulutaw ka mga pagsupak na gitudlo gikan sa balaan nga kasulatan. Pananglit, ang mga ingon sila, Jesus mingon nga isangyaw ang mayong balita ang mutuo o magpabunyag maluwas. Di ba? Ano lang sa daplin? Pagsupak. Number 1, Marcos Kapitulo 16 kanto sa 16. Ang mutuo o magpabunyag maluwas. Therefore, tapo na ni kay patuhuon man nimo. Sa pagkasabot atong bata. Okay, buot ang bata. Oh, wa pa po'y buot ang bata kanang dili ko ang ngayon nga bunhagan ang bata. Mo maroy mga kasagaran nga supak nila, no? Unya, gawas pa niya na ang gingarian sa langit iya sasama ni ini mga bata. Nya ano, ginharian mga kanya sa langit, pahiusan ng mga bata. Nya ano bang bunyagan na yung bata, nanginom na ninyo nga napaisala nga mortal. Oh, Marcos original. Marcos 10:14. Ang ginharian sa langit, ginharian sa Diyos, iya sasama ni ini mga bata. Unang ang pagbunyag sa mga Katoliko sayop nga gihimo kay giapil man nila ang bunyag unya sa Marcos 16:16 pagsugok sa Ginoo ang bunyagan patuhuon man doktrinahan man unya dosa pa bunyagan no netabo ba ni nga bata pa gibunyagan naman ninyo Niguro dahil. oh naniguro mo bitaw diba lain na pag nga supak unya kining pagbunyag usap nga ginanggid lang dere ikaw maghinulsol pa dusa pa bunyagan maghinulsol ka mo sa inyong mga sala o madawat ninyo ang Espiritu Santo pinagi sa pagbunyag sa ngalan ni Jesus. Buhat Kapitulo 2 38 paghinulsol na kita sa itong mga sala ngayon saan ka naging paghinulsol ano yung mga bata na pinagbata nga kung may pagkatao kung saan pa hinulsol nila nga di pa magaling sila kabalong malito nangyungunyagan man ninyo na inyong bata sipiat din mo kay nasupak din ninyo sa Biblia kaya naman mabasa nga pagpabuang ano masahod ka din yung buhat na para maklaro na to buhat 2:38 Kunya, mingon si Pedro kanila. Ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan magginunsol o magpapunyag sa ngalan ni Jesucristo. Aron pasayloon ang inyong mga sala.
ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang O, ang sa tansa kaninyo kinahanglan maghinulsol. O, magpabunyag. Kung saan mo lagi paghinulsol na itong bata, bata pa man to. Di ba, Brad? O, sipyat yun ang inyong doktrina sa simbahan Katoliko. Tako yung sipyat. O, tatig yung subaka. Yapa. Kunya, sa San Mateo 3:13, di ba? Pagbunyag man ni Jesus, 13 nga to sa 14. Di ba? 16, di ba? Kasama bro. Oo, sige na ba yun? Unya bitong nga si Jesus sa buntot o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanalo si 3:13 bro, 3:13 Mateo. man. Tara, unya gikan sa lalawigan sa Galilea. Iadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta ubunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan apan ngano ako naman noon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga may tabok kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios busa miyon si Juan. Sakto gyud may mga protestante, born again Baptist, ban pa na naman. Sa unang Pedro 2:21, ang atong panagingnan mauman si Jesus. Unya kay si Jesus dako naman gibunyagan, nagpabunyag man siya ni Juan dako na. Sakto gyud nga atong sundon si Jesus. Unang Pedro 2:21 kay siya man ato panagingnan. Unang sipyat gyud ang bunyag nga gihimo sa Katoliko nga gamay pa bunyagan. Dapat si Jesus na atong panagingnan. Dako na bunyagan. Okay? Okay ba to? Okay. Oh. Dapat. Unsa may nalapas sa bata? Wala may original sin ang bata. Unsa may ang nalapas? Sa unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 4, wala pa may nabuhat isang unsa nga sayop ang bata. Unang Juan 3:4. Sige. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Roma 9:11. Sige, mo daw, sige Brad. Ang nakasala? Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios. Kaya ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Oh, sa ato pa, ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod sa Dios. Unya, kaning mga bata sa Roma 9:11, wala pa man sila nahimo bisan unsa nga sayo. Kay wa pa man sila kay bawo kung siya pagbuhat. Bata pa god. Roma 9:11. Di sa ato pa, dili sila ingon nga dunay sala. Kaya pa sila nahimo. Ah, di ba? Okay. Unya, sunod, dapat sa Buhat 10:48. Basahan na eh. Buhat 10:48. Hindi nga to ang Bible study. Kasagaran mo kurlos na o mga Bible passages kay paano ko siya? Layman's Biblical Theology and Apologetics course. Pero nagka-upgrade mo ta karon, murag doon na tayo mga libro sa simbahan nga itong gigamit. Dili lang sa Biblia. Kining Biblia nga itong ipanghisgutan din mga tekstos Biblia, mao na familiar kayo gamiton sa mga laing relihiyon. Nga sila na nag-interpret murag atong tunan o atong pag-tubagod. 10:48 sa buhat. Kasi gingon, Sa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Bunyag nila siya nga magpabiling uban kanila. Dalawa, bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Kristo. Maunay paagi o gito ingon po nga formula sa bunyag. Kaya mo naman ay ipadayon sa mga apostoles, matod pa nila. Okay? Atod na bagod.
tubag. Atong batayan ha nga ang bunyag or ang bunyag maoy paghigawas gikan sa paghinlo, paghugas kanato gikan sa sala. Mo man atong ipag-isugdan kaniya no. Nagatimanan mo? Unya sa dihang si Kristo mialis kalibutan, unsa may ang tuyo? 1:21. Miani ngani sa Jesus aron luwason niya ang iyang katawhan gikan sa sala. Muy tuyo niya. O ito nga, mingon si San Pablo sa Biblia, unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 2:4. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo ug mahibalo sa kamatuoran. Kung sa ingon, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo. Ano palablaan? Diskutan ang tawo. Naganang mga bata din ng tao. Apil na sila sa kaluwasan. Nga naman, sa 18:14 sa San Mateo, ayaw pugnin ninyo ang mga bata nga muduol kanako. Dili pugnan. Kunya, kanang atong iwabagan ang bata, imo magtaka niya ang bunyag mo pagkahiusa ni Kristo. Galacia Kapitulo 3 versikulo 27. Sa ato pa gipugnan nato ang bata nga dili mahiusa kang Kristo. Ang Galacia 3:27 kay pinaagi sa bunyag nahiusa na kamo kang Kristo ug gisulog na ninyo ang kinaya ni Kristo. Isa to pa kung ingon si Jesus sa Yanwale, ayaw pugin ninyo ang mga bata nga moduol kanako. Ato pag gipugnan pinaagi sa pagdili pag iusa kang Kristo, pinaagi sa bunyag, pinaagi sa sakramento sa bunyag. Kanya, si Jesus mismo nagwali ng isuod. Sa may gingon niya, kung sa gito importante ang bunyag, Juan 3, versikulo 3. Kama 5. Dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Pag dili ka makakita sa gingharian sa langit ko, dili ka mataw pag usab. You cannot see the kingdom of heaven unless you must be born again. Pero klaro na, ako may English version na na Bible? Wala ko kaya. Sige lang. Sige lang tayo. Born again na niya. Oo. Mo kine sakto. Okay. John 3 verse 3. Jesus answered, said to him, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Sige, sa 5. Unless you must be born again, you cannot see the kingdom of God. Nya sa 5. Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Born of water and Spirit. Dili lagi putol-putulon. Putlon mo nila ba dito? Unless you must be born again. Ano na po? Moro po yung ang versikulo. Ang sumpay kay dili pa ipadayon. Ang tubagan na naman. Dili ka mo makasunod sa gingharian sa langit. Gawas kung ka mo mataw pag-usap pinaagi sa tubig o espiritu. Born of water and Spirit. Sa ato pa dahil, ang buti pasabot, nga di ka makakita sa gingharian sa langit, kung di ka mataw pag-usap, pinaagi sa bunyag. Bunyag, kung yung ipadayon sa John chapter 3 verse 6, gusto may gingon? Ang gianak sa tao usap, o ang gianak sa espiritu, espiritu. Muna giganang lantang, pagkatawon pag usap kay naman
Ang gianak sa tao, matud pa, ang gianak sa tao kay tao man, yang ang tao kay naamay gitawag o unsa man? Katong salag original. Sin. Oh, Sin. original sin. Oh. Una, kini gitawag sa Salmo. Salmo 51:5. Isayas 48, versikulo 8. Roma 5:12. Di ba? Atong masahon. Atong masaktan na to. Salmo 51:5. Nakasala ako, sukat ako, dapat sahon. Damutan ako, sukat ako, mahimukso o makasasala, sukat ako, ipa-nangkon. Sa ito pa, damutan daw ang tao, sukat sa pagka-himukso. O, nana siya'y sala, o kay pagkatao. Kung sa mga sala, dati ko magkabalo bubuhat. Mo din siya sala nga original. Tawag niya siya sa pagbangutan 5:7. Nakasala ang among unang ginikanan o kami ang nag-antos gumikan sa ila mga sala. Sa ito pa, ang bata sa Isayas 48:8 na nagmasupilon pa, sukad pa sa pagkabatang gamay, pagkamasusupa, masupilo na. Kung sa man nga pagkamasupilon, nga dili pa man sa makabuhat lagi. Ang pasabot di ay kadtong gitawag o original nga sala. O sala nga naani na to gikan sa unang pagpakasala sa unang ginikanan. Muna mingon sa Jesus, dili ka ngayon makasulod. Di ka nakita, di ko kakasulod. Sa gingharian sa langit, gawas kung ikaw mataw pag-usab, pinaagi sa tubig o espiritu. Tato pa, di kinahanglan pagkatawon ta o utro kay ang matao sa tao, ang matao sa espiritu, espiritu. O gikan sa tao, dili magkakakita limpyo gikan sa tao. Ato masahon ang balaang kasulatan diri sa Hug 14. Ito, o ba rin? Hug 14:4. Hug 14:4. Dili kagayod makakuhag limpyo gikan o walay mabutang na limpyo nga makabot gikan sa butang hugaw. Sa ito pa, ang tao kay naano man dahil ang gitawag o original sin, Roma 5:12, gumikan man sa ato masahon Roma 5:12. Ingon dire. Busa, miabot sa kalibutan ang sala. Pinaagi sa usa ka tawo o ang sala nagdalag kamatayon. Busa ikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nagkasala man ang tanang tawo. Ang tana, ingon na ng Bible, Roma 5:12. Miabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa katawo nga nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang tawo kay nagkasala man ang tanan. Sa to pa pinaagi sa sala nga buhat sa yawa gumikan sa iyang kasina kay masinahon magginikawa. Oh, kaala 2:24, 23 ngadto sa 24. Islam Solomon gumikan sa kasina sa yawa mao na nagdala sa sala nga mao na karon ang hinungdan nga ang tawo mamatay. Ang pangutanay kaduha gawa sa tumiyong ka tawo bata bunyagan kay tawo luwason man tawo
Dalipod, wa kay makuha nga uga limpyo gikan sa ugang pangutana. Ikaduhang pangutana, dili ba mamatay ang bata, pastor? Pastora, kaya di man ninyo mabunyakan. Ay, hulaton man ninyo mudako. O panangit, kung di na mudako, Pag-awa na. di ba? Kung man sa kamatayon ang isang bata, di ba? Isang bata pa, mamatay mo na. O panangit, kay hulaton man nila o mudako. Mga 12 anyos bro, anak. Oo, dusa pa man nila bunyagan, pero ilahas atong doktrinahan. Mo lagi pangutana, dili ka abot ko. Dili siya mahiluan. Gikan sa iyahang sala nga panunod nga mitakot sa kalak, gikan pa sa unang giganan. Ano basa sa Bible? Salmos 1:5, Isaias 48:8, Pagbangutan 5:7. Puro man nagpasabot kabahin sa sala nga original. Di sa ato pa, Balipuot kayo ang ilahang doktrina. Ano man? Ang baka nilibunyagan. Kay, sa ilang rason, walay sala. Walay sala. Pero inikada ko, ilahan ang bunyagan, kaya nagkasala na. Dapat pa, taglaroon na to, kaya muna itong galibog ko. Sa bata pa, dili bunyagan, kaya walay sala. Inikada ko na, bunyagan na kayo, mutuon sa bunyag paghugas. Murag iubog, limpyuhan na. Sa ito ba, naluwas ko sa gamay pa, nabawi na po pagbalik at kaluwasan, pero luso na po kutro. Naman na yung kutrina nila, huwag sila kabantay na, mararag yung mga pahoy, ginagupinahan. Naluwas na. Ano bunyagan ko ni kutro inikada ko? Naluwas naman niya ito. Natawag ang ilahang diferensya sa ato ang pagtulunan. Kita gibunyagan sa gamay pa aron nahugasan matawag ta pag-usap. Gimintinan ta sa sakramento. Dili na kinahanglan nga bunyagan pa ta og utro kung kay nakasala ka. Dunay mga sakramento red kay Ginoo oy. Di ba? Wala gid ma-absent nila, wa pud nila gid ang kaalam do, loy ta pud kaayo. Mapos na kaalam no? Oh, nya ilang ibawan nga bunya kana ra po iubog. Oh, kanang iubog bra ba? Nya kanang lit og ang pagpabunyag na convert tuwa dito sa mga disyerto nga lugar. Kung sa una pag-ubog, nga galisod man sila tubig dito. Iubog na siya. Mud-mud mo itong bunbon. Luwaan. Hiyasin na. Luwaan ro. Isod kayo. Hiyan bro. Hiyan Wala bro. dito sa lugar na ay mga gaslong brad, nga lugar. O niya, makita mo o river dito or dagat kay magbunyag na. Kapanalit lang dito mga convert. Iubog na nimo ng tao dito nga bisan galing ka ng kutsara iisa matungguwa nga maayos magani. Samot ang iubog ng tao bis kay luwas o pamatay na inoon kay maprusi man. So wag lang nila ang pag-agis mo niya. Kuna kining tulo gidawat ni magdepende po na sa lugar. Hindi sa tuwa pwede na gid kayo ng pouring, pagbubo sa pare, limpyo ng tubig. Ipanalanginan sa obispo ng tubig sa Espiritu Santo. Una yung gamit sa bunyag sa parokya. Ha? Sa niya ito yun, ang bunyag, flowing water mag yun. Ipatungod ng mga bata sa kuan. Kanang flowing water sa altar na mga design anak. Nagkaroon yung nagka-modern na ta. Katulong yung bless na tubig mo ito yung bunyag sa bata. Enough na kayo. Na-ay matter o doon na po'y saan na kanuha? Matter o form. Oh, dalang matter, itong mga butang ang makita nimo. Intangible ang tawag na, makikap nimo ba? Tubig. O naa. Ang form, kato ng tingog. Ako magabunyag ka nimo, Antonio, sa alan samahan, sa anak, ngalan sa anak, o ngalan sa Espiritu Santo. Okay, naay matter, doon ay form. Kanang nga na ba, nga huwag kayo masabti sa lain o pagtuko. Ang ilang ibaon, nga na kayo. Kung imo na silang narito ang pagpangutana, Brad, please amang po ka, kung sa magitinuod nga pagtulunan, Brad, mabasa ba na sa Biblia? Kanang inig-ubog na sa tao, ubog na ng inyong ha. Asa man ka mangitag rito, anak? Asa may unahon pagbungat?
ako magabautismo ka nimo o iubog ka una? Asa magklaro nga ritual ana? Ritual man na, baptism. Diba? Alin ko sa laing pagtuba. Pananglit o magbunyag sila, iubog o istorya una. Wa man ang basa sa Bible na. Sabay nagtudlo ana. Ang simbahang Katoliko nga inikuha sa tubig, ako magabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Rito na sa bunyag, wa na ang basa sa Bible, pero gahimo na po sila anak. Wa sila kabantay, o kinsay gahimo anak nga ritual. Ikot at sila nga kuhan. Kasi nga na napita, marami di na sila makasunod yun, no? Nya kung dako na bunyagan, doon ay itawag o right of Christian initiation of adults. O matang kung doon na mo yung mga kabig, kinahanglan mo undergone sila o catechism. Adult catechism, kung sige mo catechism diri sa awang daw sa manawag, man sila dito. Kaya si Jesus Arjuna, may safety dito. Di ba pa rin ang sungkulan ng kahuot kami dito. Muna manawag na sila dito. Padre Monton, na ay pakasal, Muslim, na ay magpakasal, aglipay. Kinahanglan kini mo agi kini safety. Muna doon ay gitawag ko adult catechism. So di pagkaslod, bunyagan man. Na i-check pang po ng iyang pan, no? Okay. Asa naman ta? Ingon pa diri sa alit na karon sa libro sa kaning early church fathers nato. Atong basahon kung unsa gyud ang historiko, unsa gyud ang bansay sa simbahan sa karaang simbahan kabahin sa pagbunyag og infant. Kining daydake libro na nga gamit sa mga apostles. Ingon diri sa Daydaki 70 AD. After foregoing instructions, baptize in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit in the living, running water. If you have no living water, then baptize in the other water. If you are not able to in cold, then in warm. If you have neither poured or for 3 times on the head. Sa ito pa, ibukbo ang tubig dito sa katulo, dito sa ulo. Matun pa din eh. O niya, in the name of the Father, 3 times, in the name of the head, in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Before baptism, let the one baptizing and the one being baptized fast, as also in other Bible command, the one who baptized the fast beforehand. Sa ito pa, ining pagbansay sa bata o pagbukbo sa buna, gihimo na daan sa mga tinunan sa mga apostoles, 70 AD pa. Wa pa mamugna sa kompleto ang Bible. Kabansay na sila aning magbunyag nga pinagi sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Dapat, sa 151 AD, yun si St. Justin Martyr. As many as are persuaded and believe that what we Christians teach and see is true, and undertake to be able to live accordingly, and started to pray and to entreat God with fasting and remission. Yeah. Then brought generated same manner in which, for in the name of God, the Father, and of our Savior Jesus Christ and the Holy Spirit, Matthew 28:19. Then they receive the washing with water. For Christ also said, unless you are born again, you shall not enter the kingdom of heaven. 151 AD. Amot pasabot nga sila ingon si St. Justin Martyr sa 151 AD, kining pagbansay sa pagbunyag pinaagi sa sunod sa sugod ni Kristo. Katong Matthew 28:19, ila na i-practice kaniadto pa na 151 AD. No? Tanan lang tayo ng mga libro sa atong mga early church fathers na to, na sila nagbansay na sa
pagbunyag pa sa unang panahon pinagi sa mga bata. Okay, kunya hinahinayan na ito ni Og tubag karon kuha na to ang punto sa mga pangutana. Unang pangutana. Sa ito yung unang pangutana? Ang bata, dili na? Dili. Ang bata kay way pagtuo, dili angay bunyagan. Matud pa nila. Kay ang gingon niya ko, kay kinahanglan yung pato, ang mutuo, pabunyag, maluwas. Di ba? Ang mutuo o magpabunyag maluwas. Kunya karon kay unsa ang pagtuo ng bata, nga ko man buot. Matutpan nila, no? Unsa may itong tubag niya na? Ang bata dunay pagtuo. Tawag ko na siya innate faith. Naman sa Bible. Kanada sa Mateo 18 size mo ba na? Asahan na to. Bisan kinsa mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmay bata nga nagtuo kanako. Malagay pagtuo. Innate faith na ang pagtuo nga nadawat gikan pa sa yahang pagkabata o gikan sa grasya nga siya nahimong tao. Doon na siya pagtuo. Kung kinsa katong makasala ning gagmay bata nga nagtuo kanako. Usa man na nagagmay bata, dili gamay bata ng bagong nga tao. Gamay na dili. Apil na sa gitawag nga termino o gamay. Pero nagtuo sa Ginoo la. Nagtuo. Si Jesus pamingon. Na sa 21:16. 21 size na mo? Ha? 21 size? Sige lang. Basahan lang sa. Ay, sabo. 16 po, 16. Ang mga bata, gibansay mo sa pagdaig. Di ba? Sige, basahan. Musa, mingon sila kang Isos. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Ito dito din. 21 lagi na bro. 21:16. Ay, si Jesus mitubag. Oo, nakadungog ako. Wala dahil ka mo makabasa ni bahinina o bahinina sa kasulatan na nag-ingon. Ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalal o hingpit nga pagdayeg kanimo. Sa ito pa, ang mga bata o masuso, paliw naman ng salmo, ang mga bata o masuso, gibansay mo sa pagdayeg kanimo. Ang Diyos man ay gingan gi-claim ani. Ang bata o ang mga masuso gibansay mo sa pagdayeg kanimo. Asan man sila gindayeg? Sa Dios. Kinsa man to gindayeg? Mga bata o masuso. Ingon to si Prisi. Anday kasaga nagatubag mi dito sa Valencia, dito sa studio ni Daddo. Ay, ano na, parang mga masuso, mga brad nga bata. O lagi bata nga masuso lagi. Kung saan mo nila ipurma sa inyo ng masuso na hindi na bata. Ay. Ang bata masuso, mag-ingon na rin. O, basta kung dago na po dahil niya purpose na yung mga masuso din po. No? Pero, pag isto tinalitag pagtuo, ma-disgrasya sila ng bisikiluha kung ilahan ng gamiton. Yung bata ko ay pagtuo. Naman lagi pagtuo. Masama na ba? Masama na pag-explain nila. Doon na may pagtuo. Oo. Pero, ang saan mo pagdahil? Kung pa buot eh, ang saan mo pagdahil sa Diyos? Nga naman, dahil mo yun siya mga masuso ang upan. Dahil mga logic ani nga. Pero ang bata, nagitugo sa iyong mama, gusto pagwapan na yung foot brand niya, gamay pa na, pero
imahan na kalito no kuha hindi na siguro makabantay siguro na nga murag dili man ni ako ang familiar na ako close na ko dili amahan dili na muhilak na muhilak ako pa dunag binay ko Samot, tigot mo bro, mahilap. dunag binay saktong kabuot dili kingon nga way kabuot no nya kaduha samtay kaduha ang bata iya sa gingharian. Ang pagtuo sa bata, ang mga bata, ang gingharian sa Diyos, iya sa sama ninyo mga bata. Ang atong tubag, ipadayon lang siguro o basa sa Marcos Kapitulo 10, 16. Ang sabi kayo diya? Ayang ipagpangugos ang mga bata. Katong mga bata nga gipangugos ni Jesus iya ang gingharian sa Dios iya sa sama ninyo mga bata kadtong iyang gipangsapnay nga mga bata sa ato pa kadtong gipaduol niya Marcos 10:16 sa unsa man pagiha nga maduol ang bata pinaagi sa bunyag Galacia 3:27 gisulob na ang kinaiya ni Kristo pinaagi sa bunyag muna itubag na to no nga gipasabot sa mga gikalibgan sa mga igsuon. Okay. Kining sa buhat 2:38. Buhat 2:38. Oh. Sa ngalan ni Jesus. Sanay ko niya? Sa ngalan ni Buhat. Dili. Sige. Sa ngalan ni Jesus. Buhat 2. Sige, basa. Ang pagsasalsa kaninyang kinahanglan na magnusol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo. Aram pasaygoon ang inyong mga salaw, malawat ninyo ang grasa sa Diyos ng mga Espiritu Santo. Tanawa. Ang tagsa-tagsa kaninyo, aron makanawat sa Espiritu Santo, maghinunsol sa inyong mga sala. Ang kapait ani kay diri na putputo basahon. Nya mo kuha na dayon, muhukom na dayon nga maunay sakto. Pero kung imo lang ipadayon sa buhat 32, 39 sa may sumpayan ni Brad. Kaya saad sa Diyos alang malikadinyo o sa inyong mga anak o sa tanan nga atuwa sa layo. Sige, layo. Ang tanan nga pagatawgon sa Ginoong Diyos ngadto kaniya. Tanawa. Sa ito pa, ang saad sa Diyos, dili lang alang kaninyo. Alang usab sa mga bata. Kunya, na mga account ya sa Bible nga naapil yun pagbunyag ang bata. Dili lang siguro inyong murag litra por litra, pero masabot nimo kay kini mabasa ka sa Biblia kay masabot man ka sa kahulugan. 24:15. Mateo 24:15. Ang basa sa Balang Kasulatan kinahanglan musabot sa kahulugan. Sabta ang kahulugan ni Sa ato pa, kung mabasa ulit sa Biblia, kinahanglan tang musabot sa kahulugan. Gibasa pa nimo ang kasulatan, ingon sa Jesus. Giunsa man nimo kini pagsabot? Giunsa man nimo kini pagsabot? Lucas 10:26. Nya karon, moingon sila nga wa man bunyagi ang bata bro. Naay mabasa na mga account nga ang mga apostoles nagbunyag. Buhat 16:15. Buhat 16:33. Buhat 16:15 bro. Sige ka. Gibunyagan siya o ang tibuok niyang panimalay. Unya iyak kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo. Gibunyagan katong mga bata o tibuok pamilya to ni Lydia, no? Tibuok panimalay ni Lydia gibunyagan. Unya kini pong sa buhat sa 16:33 ang gwardiya nga nakabig ni San Pablo gibunyagan pun apil ang iyang tibuok pamilya panimalay. Nya ingon nato ng panimalay o tanang panimalay o bata.
Di ba? Wala mo sabot lagi na sa kahulugan. Kaya mo sila, may masa brad nga, bunyagan ng mga apostolis o mga bata. Ay, nagkanoy. Kana dayo. Inalang ka mo sabot sa unang Korinto 1:16. Ito may ingon sa Biblia. Okay, narito. Tinood, gibunyagan ko sa DIC Stephenas. Ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila, wala na ilain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. So sa ato pa di ay, ang tibuok panimalay ni Stephenas, ni Lydia, o tibuok panimalay sa gwardiya, gibunyagan. Ana kapita makonsider na to nga dunay mga bata nga apel. Kung sa mananag panimalay, kung sa kurba ng panimalay, pasabot man taniya sa Old Testament. Kani, Joel 2:12, 16. Ang panimalay, kung igsoon, sige daw. 2:12. Pre oras ko. Nagingon ang Ginoo apan bisan karon pag ginunsol kamo sa kinikasing-kasing o balik ikaw anak ko nga magpuwasa nagilat o magpulutad. 16. Siguma sila o gandama sa usap ka balaang palatigong. Ilampil ang mga tigulang, ang kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang pag-upang gikasal, kinahanglan ang mapil sa maong tigong. Sa ato pa, yun lang pwede nga ang tibuok pamilya nga maoy luwason sa Dios, apil ang mga tigulang, mga bata o mga masuso. Munang ang panimalay ng ipanghisgutan na perminti gid nga dunay bata. Dunay bata. Unya, sa laing bahin sa unang Korinto 10 versikulo 2 sa Old Testament katong paglabang ni Moises sa dagat pinagi sa tubig usa ka sa 10 versikulo 2. Pinaagi sa panganod ug dagat, ibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moses. Nahitabo ni sa 12:37 sa Exodo. Masa to, pasado balik. Pinaagi sa panganod. Pinaagi sa panganod, gibunyagan. Nato? Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moses. Napangutana, ay bata to wala? Atong masahod ang Exodo 12:37. Karano to gapay bata to? Sabi kingon, ang mga Israelita 12:37 bro. sige, Exodo. Okay bro, tara. Kay mo ni hulagway sa bunyag sa daang testamento katong mga sumusunod ni Moises. Di ba? Gibunyagan man sila pinagi sa pangalan. Ang pangutana, doon na ba'y bata to? Kay bunyag naman to. Nato basahon, 12:37 sa Exodo. Ang mga Israelita migikan sa Ramses, paingon sa Sukot, nga 600,000 ang mga lalaki, wala iha ang mga babae ug mga bata. Nagbaktas sila. Wala iha kurunay mga bata. No. 600,000 ka mga lalaki, wala labot sa ihap. Wa mo gilabot ng babae sa unang panahon. Kapil ng mga bata. Wala labot sa ihap ang babae o lalaki, ang mga bata. Sa ito pa, doon na di bata. Kato nung paglabang nila sa pagbaktas nila gikan sa Ehipto. Kung yun sa Pablo, bunyag man to. Sinabi sa panganon, apil yun ang bata. Ito pa, apil yun ang bata. Sumasa itong istorya kaganiya sa unang Timoteo 4, apil yun sa kaluwasan. Okay, sunod. Saan mo ito? Mateo 3:13. Ang ingon niya nga panagingnan
Sana sa 13. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea. Sige. Niadto si Hesus sa Jordan aron magpabunyag kang kuwan. Sa ito pag-ibunyagan si kining Jesus ni Juan kay aron sa may purpose na to. Magpabunyag o Pero ang tubag ani si San Juan mismo may angkon na dili siya angay utang nga mubunyag kay napa may mas labaw nga bunyag. Ang kang Juan nga bunyag ingon siya ang bunyag ang akong bunyag alam lamang sa mga naghinulsol. Alam sa mga naghinulsol. Naganingon og gihimo paningingnan si Jesus. Napaha? Ako malikon. Lucas 3:16, ingon si Juan, dili gali ako ang magbunyag kaniya kay ang bunyag ni Juan alam sa mga naghinulsol. Nya nahitabo na sa account sa kasaysayan sa mga apostoles nga dahil gibunyagan dito sa bunyag ni Juan nga wa kadawat sa Espiritu Santo. Kay lagi ang bunyag ni Juan alang gyud lamang sa mga naghinulsol. Sa ito pa kanang mga baptist nga nagtuman sa bunyag ni Juan wa pagid na makadawat sa Espiritu Santo sa pagkatinuod lang. Ano man? Kaya na may account din sa kasaysayan sa mga apostles so ingon man si San Pablo, unsa pa na nadawat ba ninyo ang Espiritu Santo? Di ba? Ato usahan, nandito kay Paminaw. 19 sa buwan. 19 sa buwan. Samtang dito si Apollos sa Corinto. Sige. Binatas si Pablo sa lalawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Dito gitagbo niya ang pipila ka mga tinunan o gipangutana niya sila. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag. Wala gani kami mahibalo kung aduna ba Espiritu Santo. Unya si San Pablo nangutana kanila. Unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat. Ang bunyag ni Juan tubag sila. Unya si San Pablo mingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol o iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan mutuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Dalawa. Sa 5. Sa pagkaduog nila niini gibunyagan sila sa ngalan kang Ginoong Jesus. Okay. Ato na lang sayo ng ngalan. Ngayon Lucas 3:16 ang bunyag ni Juan alam sa mga naghinulsol. Gipruibahan ka na diri sa panahon sa mga apostoles. Dato pa, ang bunyag ni Juan kulangan pa. Kinahanglan pa gyud ang bunyag sa ngalan ni Jesus. Bot sa bot katong otoridad sa gahom ni Jesus sa pagpabunyag. Mateo 28:19. Paglakaw kamo sa tibok kalibutan mo ang akong ginunan tanang katawan, bunyagi sila sa ngalan sa man sa anak ug sa Espiritu Santo. Mo gitong bunyag nga gisunod sa mga apostoles sa ni Jesus nga nabanhaw, mo man ang misugo. Mo na ni karon ang bunyag. Katong mga bunyag nga nahitabo kang Juan alang naman sa naginulsol, wa pa magaling sila makadawat og Espiritu Santo. Pero gigamit man nila, giligwat po nila ang versikulo 1 Pedro 2:21, kaya lagi si Jesus may panagingnan. Ambot sa panagingnan ni Jesus, kining iyang pagka masinugtanon. Dili siya mo balos. Bisan pag ilatos, bisan pa o gisakit siya dito sa cross, wa po siya masuko. Mao to'y panagingnan nga buot ipasabot ani nga atong pagkasundon. Kunya sa Filipos 2:5-8, wala siya mamugos nga makigtupong sa Dios. Sa iyang kaugalingon, gihubog niya iyang katungon ug nahimong tao, nagantos dito sa cross hangtod sa iyang kamatayon. Mao na'y pagkamasinugtanon. Nga gisgutan din Nakon ninyo? Ingon ko sila kay pa. Giparis-paris batch-batch mo din. Ingon right. Si Jesus dako na gibunyagan. Nya sa unang Pedro 2:22, ako sa imo paningnan. Sample sila to model.
Nya kanong di ko ganun bunyagan ninyo ng bata nga si Jesus kapo naman. Dili na mo pagpasabot sa panag-ingnan ni Jesus nga dako na sa gibunyagan. Kay si Juan dili ka mo bunyag niya. Pero ang punto dre sa unang Pedro 2:21 nga ang pagkamasinugtanon o pagkamuksanon ni Jesus mao na himo og panag-ingnan nato. Wala gibot-sabot dito sa unang Pedro 2:21. Kaya lagi sa Filipos 2:5-8 bisan sa iyahang pagka-Diyos, minglaog siya sa igugalingon, magpakatao siya. Ang masinugtanon siya sa pag-antos dito sa cross o hangtod ganit sa iyang kamatayon. Maunay atong awaton sa unang Pedro 2:21. Okay, sunod nga supa. So may gingon diha. Unang Juan 3, versikulo ay 4. Ang sala sa mga bata, ang sala mo ay paglapas sa balaod. Unya sa unang Juan 3:4, ang mga bata, sa po pagkasala anang pamanan sila kalapasan nga nahimo. Roma 9:15, di ba? Sa unang pagtubag. Roma 9:15. Sana number 5. Sa Roma 1:24, ipasabot din ang paglapas sa mga kasuguan. Muna mga personal na itong nahimo nga sala paglapas gumikan kay nahibaw kita sa kasuguan. Ang balikon ang paglapas sa balaod maoy pagpakasala. Nya ang bata wa pa may gilapas. Ay pa man makasala. Ang bot pasabutan ang katuloy personal or actual sin nga gihimo nato Roma 1:24 nga murag kabuton niya to mulapas. Pero dili nato ikalimot nga ang bata dunay sala nga dili actual. Salmo 71:5. Sulod pa ako sa tagawangkan sa akong inahan, nakalapas na ko. Kung sa man itong salaan, ako man sa mugawas. Amo na gitawag na to, sala nga napanunod. O gitawag og original sin. Amo na ikot sa bot nga, nakasunod ng kuning sala sa Roma 5:12. Nakasunod ang sala sa kalibutan tungod niini ang tanang tao mamatay nga bata kay mamatay man sa daan lagi mo gitawag nga si Kristo may arigyon aron luwasot ta pinagi sa pagpakatao pag-usab tubig ug espiritu kay mahinluan naman ta niadto di ba mahinluan naman ta niining pinaagi sa tubig ug espiritu pinaagi sa tubig pag-ubok gipatay sama sa ambit kita sa kamatayon ni Kristo Kolosas 2:12 ambit usab kita sa pagkabanhaw sa ato pa kining bunya ng pagdiskutan nato sa gagmay pa nga gagmay bata gumikan ni ato sala nga nakasulod kani gino sala nga nakasulod nga nagdalag kamatayon gawas ko ang bata makagarantiya si pastor nga di mamatay di man pud siya makagarantiya kulbaan mo puta ng mga bata o nanay mga ipamati. Amen? Sige, katapusan. Buhat 10:48. Sa ito'y gingon niya? Sa ito'y sumpak Buhat 10:48. Ang formula sa bunyag Busa misugo siya mabunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabiling uban. Sa ito pa, ang bunyag ng ginganlan katurang Kristo. ngalan ni Kristo. Abot pasabot, may kung itag ngalan ni Kristo, katong mandar ni Kristo, gahom sa iyang mga gahom pinangati sa iyang ngalan. Di ba? Nahitabo na sa Buhat 4:7. Saan number 6? Sa Buhat 4:7. Dahil, kahong question sila ba? Gipangutana sila. Unsa bang gahuma? Kinsa bang
ngalan nga inyong gigamit 4:7. Ilang gipatubang kanila ang mga apostoles o gipamukana. Yung sama ninyo kini pagbuhat. Yun sa kanyang kinipagbuhat. Yung sama gahuma ang naa kaninyo o kinsa mangalan ang gigamit ninyo. Kinsa mangalan yung gigamit? Wala yun si San Pedro sa buhat Kapitulo 3:16, ngalan ni Jesucristo. Sa ato pa, ang ngalan ni Jesucristo maoy gahom. Maoy katong kamanduan niya sa ayang gahom, ang iyang ngalan nga nagdala og gahom. No? Unsa pang gahuma ang anaa ninyo, kinsa bang ngalan? Sa ato pa, ang gigamit dinhi katong gahom sa ngalan ni Jesus. Oh. Nya unsa may sugo ni Jesus sa iyang ngalan? Katong bunyag sa iyang gisugo sa diyang namanhaw sa Mateo 28:19. Oh. Pili man na mo isabong atong 10:48. Ano ba? O unsa man nga gamiton ngalan sa unsa may bunyaga brad? Isa may kabunyag aning 10:48 day. Isa man si San Pedro. Isa may o batatag uyunan ko kanang ngalan ni Jesus niya. Si Jesus na mandar ani, isa may tinuod na. Si Jesus na pakita sa matinunan ni mandar man og bunyag. Ingalian niyo pagbunyag sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Unsa may gingon ni ug mao ni sabto to litra por litra. Bunyag sila sa ngalan ni Jesus. Nagbubot ni San Pedro ani bunyag. Ditugod kaya sila nga pagbunyag ngalan ng anak sa Espiritu Santo. Nya kanang mingon naman ngalan naman ni Jesus sinon. Ang bot sa bot ang kasubuan sa ngalan ni Jesus. Mo bitaw sa buhat 4:7. Unsa mang ngalana inyong gigamit ani? Oh. Muna ang ngalan pinagi sa ang gahom ang gigamit ni. Wala ko ilaing gihugtan ingon si San Pedro. Wala ako salapi o bulawan apan ihatag ko kanimo nga niya kanako sa ngalan ni Jesucristo nga Nazareton. Katong pangalan ni Jesus nga naay moy naay gahom. Okay? Okay ba? Punya sa buhat 19, isumpay na to ni. Sa buhat 19, 1-5, kanang pag-ingon o buhat 18, bunyagi sila sa ngalan ni Jesus, pagpalahi na sa bunyag ni Juan. Na may bunyag ni Juan po. Pero pagkalawat Espiritu Santo, wapa po sila kadawat. Nagaling ibunyagan sa ngalan ni Jesus. Buhat, Kapitulo 10, 48. Sugo sa bunyag sa ngalan ni Jesucristo, gihanyo sila nga magpabilin. Sa ito pa, kining ngalan nga gisgutan dire. Taklaro na ito eh. Sabi mo sila na bunyagan sila sa ngalan ni Jesucristo. Kaya gihangyo nila siya na magpabiling. Balik ka nila sunod sa biblaan. Kaning buhat 10:48, mao kating ngalan otoridad sa ngalan ni Jesus. Ang balik ha. Ikaduhang pagpasabot nga kanang bunyag sa ngalan ni Jesus pagpalahi na sa bunyag ni Juan. Away bunyag ni Juan aron malahi. Kaya kani bunyag ni Juan ni kadawat og Espiritu Santo. Muna bingon sa San Pablo nga gibunyagan sila dahil sa 5, gibunyagan nila ang San Pablo o nakadawat sila sa Espiritu Santo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Nganong gigamit ang ngalan? Gumikan kay palahi sa bunyag ni Juan. Okay? Muna to? Ha? Sige. Sa pagkakaroon, dito lang siguro tako to, kaya karoon makatagat ang mga pangutanan. Dengan salamat o mayong gabi sa natunsan. Check. Ato
Itong isunod ay ang open forum. So, pangutana? Buhay mo sa may. Katong sa Lucas 1 ba? Nagpupunyan ito ano mga ang John Baptist. 3:16. Ha? Lucas 3:16. Oh, Lucas 3:16. Oh. Di ba kay promote man si John the Baptist nga atong sundon si Jesus. So bakit ito mga bunyagan niya bro? Yung tuhan na bunyag sa bunyag ni Jesus na which is sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Ang account sa ang tubag sa imong pangutana natabo gyud dinhi sa buhat 19. Nga kani sila naka-receive kini sila og bunyag ni Juan. Unya kung imong masahon sa Lucas kapitulo 3 16 ato masahon ha. Busa mingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig. Apan, natawa ha? Apan may muabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagkadbat sa higos sa dalas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo. Oh, nagayuno mo sa bunyag ni gamit ni Jesus sa John 3 verse 3 to sa 5. Pinaagi sa paghugas kaninyo sa tubig ug Espiritu. Dili dayon kamo makasulod sa gingirian sa langit. Kining pag-ingon og pinagi sa pagpagkatao pinagi sa tubig ug Espiritu, mao na kato ang gisgutan ni San Lucas Apostol ni John Baptist sa Lucas kapitulo 3 versikulo 16 nga dunay magbunyag pinaagi sa tubig o pinaagi sa Espiritu Santo. Magkadawat kamo sa Espiritu Santo. Kunya ang bunyag ni Jesus sa San Mateo 22:19, bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang butanan ni Bradbon katubang gibunyagan ni John Baptist sa account diri sa hitabo diri sa panahon sa mga apostoles. Kani usa ni sa pagawa kadawat sa Espiritu Santo kani sa buhat ni Silbe kay ang bunyag ni Juan maulay nadawat. Ang pangutanan niya kaganiha bunyagan to sila. Sumala din sa buhat ni Silbe gibunyagan sila utro ni San Pablo. Munay atong tubag kay wa man sila makadawat sa wala pa sila magkadawat sa Espiritu Santo. Nagkadawat pa kamo sa Espiritu Santo. Buhat 19:2. Sa dihang gibunyagan kamo. Wala gani kami. Ingon diya, wala gani kami mahibalo kung aduna pa Espiritu Santo. Ingon to mga tao. No? Ito ingon to mga tao dito sa Corinto. Dito sa Efeso, sa Efeso. Kunya sila unsa man ni ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat. Ingon sa sumpay, ang bunyag ni Juan, ito bag sila sa 19:4 sa buwan. Unya si Pablo ningon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni atong naghinulsol. Ato ba? Para sa mga naghinulsol, haog kayo tong bunyag ni Juan. Kana bitaw mangumpisa ta? Apil ba na nato, narbay tayo ito ang guide anak na Padre, kaya daw Padre, iapot ako Padre, may mahal na Santos, Juan magpunyag, iapot ang before ka magsugit sa imong sala. Kaya ang kumplito nga pag-inusol katubang bunyag ni Juan, kaya nagbunyag sa pinagi sa pag-inusol. Manabaw, ang atong tubag nga doon ay nahitabong diri sa kasaysayan sa mga apostoles nga na-record ni San Lucas nga wakit sila magkadawat sa Espiritu Santo. Di modo, ibunyagan sila ni ining bunyag ni Jesus. Kami, Sa mga bro, sige.
ang bunyag ng mga alang lamang itong malinusol. Kung iyang itunukan ang katanungan sa Israel, sa kananglan ito sila itong sinagdali ang Moses. Mutuo sila. Sakto. Kinahanglan mutuo sila niya to. Mutuo sila niya to musunod ka buwan. Buhat, sige. Sige bro. Nasa Buhat, Kapitulo Kali ba, kali? Pwede na ito ni ilugang sa tubak sa Buhat, Kapitulo 8:16. Dugang tubak na ito, counter aning ngalan ni Jesus. 10:8. Para sa Mateo ba? Mateo. Buhat 8:16. Sa may gingon. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat na unta sa Espiritu Santo. Sa 16, kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila nabunyagan lamang sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sato pa, paggamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, dili ka pud prueba nga magkunsaran ka sa Espiritu Santo. Tama no? Wa man sila kunsaran sa Espiritu Santo. Ang bunyag gigamit, bunyag sa ngalan ni Hesus. Mo din ang iskula kung ipakita kanya. Buhat 8:16. Bisan sa ngalan ni Hesus, dili pa mismo. Kanang ako magabautismo kanimo sa ngalan ng ating Panginoong Hesus. Wa gina ka kunsaran sa Espiritu Santo. Tama din binisya. Buhat 8:16. Ya. Ilahan na po ng ilugang-lugang. Pero, ako magabunyag ka mo na nakita na mo ang Diyos o nakita na mo ang Ginoo. Wapa, pastor. Tungkol ito. Di mamanta, Ginoo. Sus, pag-alan ng morbid, hindi madami. Usado niya ba? Nakita na lang ko, pastor. Nakita, oo ba? Gusto siya, magkikita ko di mo. Doon, kapil ang pastor. Nakita niya sa Ginoo, pastor. Kaya ikapon, gusto siya magkikita ko. Ayaw, ikaw na. Sige, punta na ba? Nahin, punta na. Kaya sa mga pagkukupan. Sige, punta na nahin. Kasi mga sa mga bagod niya. Sabi na mga batanon, masagit ka, importante ang bunyag o kanang mugugos sa bunyag. Ang Dibunyagan ba siya ng iba, bro? gibunyagan sa Diyos. Kaya naman niya. Ang bunyag, ano may pagkalan? Bro, kanang Katoliko na gibunyagan Katoliko bro niya. Mubalhin. Gibunyagan kung laing reliyon, and mubalik siya Katoliko. Bunyagan ko siya bro din na. Dili na. Sana bro. Lamay matuod. Wala na. Ako bisalon na sa nato, babay mo sulon na. Kaya, kasi na kabunyag. Gani. Efeso 4 nga to sa 5. Doon na kita usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, ug usa ka bunyag. Kana mga nakabig sa mga reliyon, ug mubalik na sila Katoliko, maghinulsol na sila mga sala. Application of faith, Ilahang hinulsulan, sulan nila, kaya ibalito mag-permit itong bunyag nila, o inyapon to ikuan. Sige, go. Sana ko tayo. Kita tayo ganang di ba ang dili mabunyagan na impierno tayo. Na. Si Jesus ringon, dili ka sunod sa ginganian sa langit. Follow-up tayo. Kita pag tayo nga ay anak, unay mga nakay na ihatod sa ospital. Yan namatay man ang bata, bro. Unsa may nga imuha na ron dili to ma-interno, bro. Mo bitaw nga Emergency. Kana bitaw na sa complete awareness pa. Kana sa din ba kana lisinahan nga Katoliko
o matulad dali sa ospital, dapat dili mawaking ang kuan o ikaw bana nga gatanaw gali sa kahimtang sa bata nga mataw nga murag kapike kung kahibaw ka dayon sa doktor nga katoliko ko labi na mingo na ang doktor dito nga murag lisod ng bata kung labi na papilion ka kasama ikaw o kaning bata nimo o mana katoliko ko dok o kuan dok pwede puripis ko pare daan kay ingon si doktor nga murag kapike galihok pagod pero nakita naman nila ang kalamuratan diferensya kung despontanan na ito no? Natawa sila nagpananglit o ikit bagdan ng pare muna isa kita pwede mo emergency baptism tawag ka na kung katong bata na tanaw nga murag kapiti na sulod sa tiyan mukuha lang tao dinaw na tubig ibubo na to sa tiyan kung magabunyag ka nimo halan mo sa kalansamahan sa anak sa Santo at least nahugasan siya bisan katong alayo pa siya ba dili na nanlan bro dili na nanlan kaya di pa mo masiguro gyud ang bata o gawas og lalaki ni gawas na gyud gamor kapike giladong na nya buhi pa ikaw na yung ngalan anak o basta bunyagin yun katong nasa tiyan pwede yan mo bunyagan pinagin tubig di ba bro kita bro ka na nang pinang mga tao na nabunyagan bro o yung mga bata na namatay bro wala na bunyagan bro asa mo na sila pwede mabutang bro di po dami kayo nga sa inferno kaya unjustice tayo santo yun ka kaya kung sa may rason kaya inferno sila waman sila guilt waman sila kahimo og salampa o bitaw nga diha sa misa apo dira sa tundang-putanan diha sa mga unborn child diha nga pas ato ging apel sa misa ay atong apel sa tong prayer o bisan ganing sa misa atong apel kaya atong itugyan nito sa pagbuot sa Dios kay ang bukat man ang pulong sa Dios bukat man dili man ka makasunod sa binarian sa langit kung di ka matawag nila ang tubig ng Espiritu mo bitaw nga kinahanglan didaan ang mga pere bahit na lang mga hemta na pwede bisa maghanap yan kung panangin tumapin na ang bata kinahay sunod sa iyahang taguangkan katong gingon ni Brad Adonis na itawag ko limbo of infants na limbos infantium ang term anak na gigamit. Muna siya, estado ka na siya sa mga bata nga wapat kabunyagi niya, nangamatay, bisan bata pa. Kunya, dili man po sila lagi ma-impirno, kaya magka-impirno na ito, kaya naman atong actual sin. Ano ba itong gibuhat na ito, baga nanantay kabuot. Kung atong gitugyan with na ito sa Ginoo, dalang ilahang kahintang. Dana sa 1283 Catechism. Nandun na diri sa with respect to children, paminaw, with respect to children who have died without baptism, the liturgy of the church invites us to trust in God's mercy and to pray for their salvation. Ano yung mahimo simbahan? Salit na ito sa Diyos, pinagi sa ito kanunay ng pag-ampong. Labi na panahon sa paghukom, na maapil ka sila sa kaluwasan kay lagi sila po po sila rason mga kapirno sila may buhat nila. Mga labi na katong ipagkufang mga bata, itong ipag-abort. Bata naman to. O ito, gidinaan dito sa paghimo. Kita kamong mga babae, gidinaan dito ang mga contraceptive. Kay way of abortion niya po na siya kay mo-abort na niya po ng bata na madugo na niya po ng babae hindi kita pwede kung tinuod yung kang katoliko kay lapas mo ka sa balaod sa ikalimang suko na hindi ka magpatay ipatay na natin mo una ng bata no? Na lag-lag pa nga na ha? Okay? Mara ba to? Okay ba to? Moto ha sa 1284, kung mo ipadayon sa 1284, ang muministro din sa bunyag sa mga emergency, pwede pare, bispo, pwede.
ordinary ministers na sila, bishop, priest, or deacon, pwede na sila. Apan muna po yung extraordinary minister. Kining bunyag sa emergency baptism sa mga infant pa. Infant baptism. Na emergency man emergency. Pwede, una, kanang gitawag o ordinary ministers. Kinsa man ni sila? Katuning bishop, na priest, deacons, nga na ba? Pwede na sila. Pwede naman na bunya, deacon. Dahil gitawag og extra ordinary. Diskutan niya sa 1254 sa Catechism. Kinsa man na? Anyone, pwede mo bunyag, bisan pinsa, basta kay naatoy, iyang timunga sa pagbunyag. Desire niya sa pagbunyag. Grabe mo, sa ngalang samahan sa anak o Espiritu Santo. Isa kay Galileo kan? Bisan mo Galileo, basta mo doon lang Ginoo. Gusto mo yung bunyag, bro? O basta ka nang mapay, bunyag, ginalan ka ng tao lang na basta kayo naalang din siya, mukha sa tubig. Mukha sa tubig, dahil emergency naman eh. Di bro. Padulong naman mo mamatay ang bata pa. Di bro, ang ginahan bro, dili katoliko bro, na ng sitwasyon ng emergency baptism, pwede sila magkabaptism ng anak. Pwede ikaw nga nagtanaw. Nga ikaw nagtanaw. Ang amahan niya, itong amahan niya, dili pwede. Ha? Dili pwede ito ang amahan niya, yun. Pwede rin yapon, inibati man. Inibati nga na intensyon ng huwag tubig. Ako magubunyagan mo sa mata. Pero di sila mutuwa na naatag lain, na tao. Isang itis, ganun, pwede. Basta kayo, Paano tubig? Oo, gana. Basta tao. Oo. Tay, pinakita tayo kana. Ay, pinakita ko. Nay, senaryo ko tayo nga. Problema mo to. Ay, na kanang kamasyonan na dyan nga bata tayo niya. Bumubunyag yung tawag ko sa bata, pero di ko suktan sa ginikanan man kuya. Oo. At hindi na ka mamugos na. Di ba ko saan sa ginawa na tayo? Anyone who have intention. Sa? Dili ka? Di ba ko saan sa ginawa na? Kung? Kanang wala na nabuhat bang trabaho ko nga. Kanang ako pa'y na kay knowledge ba yung itong bata nga nasa anak niya wala sila knowledge about ng bunyag niya. Buduol talo kay karang bunyagan tong bata pero madilit man sila tayo. Napak ko eh. Dili din sila Katoliko. Sa Katoliko pero sa kaibalo nga. Nanamo na nani mo? Wala pa. Pero kita yung senaryo ba? Sige. Senaryo. Senaryo na siya. Lahi mo na itong senaryo? Bitaw, magpapasabot lang na. Yan ang importante mo niya. Sige, Brad. May gabi, bro. Dili, bro. Nanong nabunyag ko man si Kasakuan na nang kay moabot nga bunyag ni Kristo. Mayo nga punta na. Matod pa diri sa Ebanghelyo, kinungkot si Juan Bautista, nag-una ni sa daan sa Ginoo aron paghinlok sa dalan sa Dios. Di ba? Yawan ang daan. Unya, kadtong mga nangangkon nga niya sa Ginoo, mo na to'y kapunay hiluan ni Juan. Mga bitin pag hinulsol mo. Pag hinulsol mo aron pagpabunyag mo. Pero sa nato na to iyan ipasabot. Nga kanya akong bunyag alang na sa ginulsol na musulod ako. Pabunyag mo pinaagi sa Espiritu o sa kalayo. Mumay ang ingon. Matulad pa diri sa Matthew Kapitulo 3 versikulo 10. Istorya ni kabahin ni Juan Bautista. Gani, giandam sa Dios ang aksa aron iputol sa mga kahoy, sa mga gamot ug sa tanang kahoy nga dili mamunga, maayo putol niya. Ako nagbunyag kaninyo pinagig tubig aron pagpakita nga naghinulsol o mubiya na kamo sa inyong mga sala. Sa to pa, ang bunyag ni Juan aron pag karon bitaw murag sila na andam daan sa tinuod nga bunyag.
naandam sila sa tinuod nga bunyag kay lagi sila dawat naman sa ilahang mga nahimong sayo. Lagtod nga pagkaistorya, ang bunyag ni Juan mao'y pag-prepare sa tinuod nga bunyag. Ang pangutana, nganong bunyag pa man si Juan, nganong namunyag pa man si Juan nga naamay bunyag ka ni Jesus, bisan gani si Jesus magpabunyag mampot ni Juan aron pagtuman sa kabuton sa Amahan. No? Muna si bro, okay na ba ito bro? Na ang bunyag na hitabo ni Juan matod pa diya sa San Mateo mao'y pag-andam sa dalan sa Diyos. Karon iandam ang mga tao na maghinulsol sila mga sala. Nahitabo man na sa buhat sa mga apostoles na nag-aanggo sila. Kani puro naman din nabunyagan ba? Pero tanawa kung sa nitabo sa buhat sa mga apostoles. May abot o 3,000 katao ang nituo buhat 2:41. Di ba? Buhat 2:41 gikan sa atong iyong tagbunyag ni Juan San Mateo Kapitulo 3 versikulo 10. Mo ba to? 3 versikulo 10 ako sa balikan na. 11, sorry. Ini ang bunyag ni Juan pag andam sa mga tao sa ilang paghinulsol. Unya kini sa buhat 2:41, ang natabuan ni daghan ang mituo kang San Pablo. Unya nagpabunyag sila ang basahan na buhat Kapitulo 2. Naghatag si Pedro, sorry, si San Pedro. Naghatag si San Pedro, daghan pagmatuod kanila nga minagda o nagingon, luwasa ninyo ang iyong kagalingon sa silot ng pahantang nining katawhan. Daghan kanila ito sa Bisaya o nagpabunyag mga 3,000 katao ang idugang sa pundok sa mga magtotoo. Sa ito pa, katong bunyag ni Juan na-apply na sa mga tao nga naghinulsol. Apan doon na pag-iwi mas labawong bunyag nga angay pang dawaton sa mga tao. Nitabo na sa buhat 19. Kani. Akong balikon, ang tuba, ang bunyag nga gibuhat ni Juan mao ang pag-andam sa magkatawhan sa pinakahimpit nga bunyag nga mao ang bunyag ni Jesus. Okay? Kaya ba ito bro? Follow up? Okay. Another question. Mga duha lang, duha. Sige daw eh. Uyaw rin kay amahan ng mga anak kung bago study, luyag yung reliyon sa kagbayan nila na. Tigong human. Sige bro, sige. Agi bang tanan na doon sa kanya? Ang bata, matod pa sa Catechism of the Catholic Church, nga ang bata atong itugyan nato sa Ginoo, matod pa sa 1283. Kaya wa pa man sila isa lang nga angay ika-impirno, naabutang na sila sa limbo of infant, limbo of infant, na matod pa sa Catechism. Na kanang limbos of infant, hypothetical permanent status of unbaptized who die in infancy, too young to have committed actual sins, but not having been freed from original sin. Wa man gud sila wa man sila bugasi, wa pa mapapas ang original sin. Apa namatay na sila sa sayo panginaron. Na ang kautanan ni Arjen kay wa man kabunyagi. Wa man kabunyagi. Pero ang atong katekismo sa simbahan, magtanaw na sa kahimtang sa pamilya. Pananglit ka ng bata nga ikaduha mao namatay niya ang maluwag ng bunyagan. Natural, kung pa ito mamatay itong bata mabunyagan, ito kay mabuwang galing ng bunyagan. Magiging ba?
Katoliko ang beres, katong bata nga namatay bunyagan, dito na naaktan lagi sa panahon. Murag dunay nga na ba, na may baptism of desire, baptism of blood, o baptism of desire, kanang desire good sa pagbunyag. Sigo. Sabi niya sa buwan bro, ang bunyag ni San Juan, ang kalawan sa Espiritu Santo. Kasi Kristo, ibunyagan niya ni San Juan, doon sa buwan si Kristo ako na kalawan sa Espiritu Santo. Dili. Sayop nga putana. Okay. Di ba pwede magkalawan si Kristo, Espiritu Santo, kay siya man tong Diyos. Pero kung sa ang dialogue nila ni, ang istorya nila ni, di ba? Dili gali ako angay, ikaw mo angay ubunyag ka nako. Sabi kingon rin ni sa tuwa ka may tao na dili angay gali ako nga ano na Mateo Kapitulo 3 versikulo 15. Ang pautanan ni Brad kaganiha, ang pautanan ni Brad nga ang bunyag ni Juan wala man dili makadawat ng Espiritu Santo. Ngano man nga gibunyagan man si Jesus, di Jesus wala gid makadawat sa Espiritu Santo. Kaya si Jesus mao man tong Espiritu Santo, siya man tong Dios. No, ang muna tubag ko na, pero ang madot pa din sa Matthew chapter 3, kung imo ning basahon gikan sa 14 ngadto sa 15. Kunya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan. 14 bro, 14. Dili unta bubuyag kaniya si Juan. Okay. Umingon. Ako ang anay ni bunyagan apan nganong ako naman hinuon ang imong bunyagan. Apan nitubag si Jesus, pasagdi lang nga may tabok kini kay ini matagihan, magatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Okay. Ingon si Jesus nga dili ayon sa Juan nga dili ta angay ako, dili man ko angay mubunyag kanimo, ikaw ang angay mubunyag kanako. Sa to pa pag niya ako ang angay mubunyag, ikaw ang mubunyag kanako. Naghibaw kita nga nay hingpit nga bunyag nga naa kang Jesus. Pero sa may ingon ni Jesus kay lagi ka ng pagkamapugsanon ba? Sa may ingon niya, pasagdi lang nga mahitabo kini nining pagiha aron makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. O busa ni uyon si Juan na mo pasabot ato Brad nga tinuod nga ang bunyag ni Juan na may nagang prueba nga dili makadawat sa Espiritu Santo, pero sa bahin ni Jesus katong bunyag ni Juan aron pagtuman sa kabuton sa Dios. Kung atras ka gamay Brad Antonio sa 11 bro, babasahan na bro. Matthew 3:11. Sige daw. Sige ngon. Ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsor ug mibinyag kamo sa inyong mga sala. Apan ang mga sunod kanako magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Dalawa. Ako nagbunyag kaninyo pinagi sa sa tagingon, ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig aron papakita nga naghinulsol o biyak kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo. Sa Mateo 3:11. Kung imong balikan ang 14, si Juan, ang bunyag niya, mao naman katong sa 11, bunyag ni Juan, mao naman katong maghinulsol. Apan doon na pa'y mas musunod kang Juan, magbunyag pinagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Ito si Juan kay Igor at siya mag-andam sa katawan sa Ginoo. Kay ang ito ko na kay
Nasa kwa sa Lucas San Lucas 2. sa Lucas 1:16. O datkon niya ang daghang mga tao sa Israel balik ngadto sa Ginoo. Muna iyang tahas. 17. Maguna siya sa Ginoo, Mm. manan sa Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga magkaulit ang mga amahan o mga anak, ang mga masupilon, iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Moto ito ba dugang brad sa mga pangutana kaganiya sa bunyag ni Apostol Juan. Ini si Juan Bautista mo naguna sa naghinlo sa dalan, mo naguna ni Jesus aron maghinlo sa katawhan. Balik atong mga dalan nga gian ni Jesus, balik atong mga katawhan aron maghinulsol sila gikan sa ilang mga sala. Kaya ano? Laptod na po kay istorya sa imong basahon ang Colosas Kapitulo 2 versikulo 11. Ang tuli manggid mao'y inisisyon sa mga Hudyo. Maunay mga katawhan nga gibunyagan ni Juan. Ang tuli manggid mao'y ilahang inisisyon nga masakop ka sa katawhan sa Dios, tuli. Pero ang tuli giilisan o bunyag. Motong si Juan naghinay-hinay o pahibaw kanila nga maghinusol gid mo o magpabunyag. Apan lagi ningon siya nga kanya akong bunyag igo or kinis paghinusol. Dahil usulod na ko nga bunyag o Espiritu Santo o kalayo. Motong bunyag ni Jesus. Motong bunyag sa tong Ginoong Hesukristo niya. Munang pagkabanhaw, iklaro niya Great Commission nga ang lakaw ka mo sa kalibutan, imo ang akong tinunan ang tanang katawhan. Pinagi sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Okay? Last question, last. Sige. Ano Brad? Sige. Karena apa kayak istimewa mana, tiba ningot mengkarena kanang dipelihara bergolek. Kalau dinanti nolek. Oh. Ano ang makanan yang bergano mana? Murah lagi pugus tak golek. Yang dipelihara mana? Satu Pak, dili tetap usut betulek. Ada sama nasib nak itu lah. Dito. Pero kami Brad, ditulik ini Brad. Ada buat sabot baik sa kanang pagtuli mo ginagalaw inisisyon sa Daang Testamento. 8 days ang bata, 8 days ang bata. Tulikon mo gina sa unang panahon 12:48 sa Exodo. Nanituli ba? Exodo 12:48. Muidag gina ng bata walo tulikon yun kaya aron masakop sa katawan sa Dios. Apan nagipag-abot ni Kristo ang tuli giilisan og bunyag. Ang pangutana, nganong pugson man tagpatuli karon? Ang ipugos na to Brad, ang akong paminaw murag kaning taga health na gyud. Okay, hygiene daw, dili na daw maayo pod. O murag kamo mga asawa din hinahinayan na pug pasabot na inyong mabanag na magpatubig ng pod. Kaya dili sa ito nga hitang bisan malangit ang hapon ng mga pisot. Kaya wala naman pahibugatian pero magproblema ito kasi yung asawa o di ka patuloy. Mana ha? Pero wala na na sa ikuan bro, wala na na sa question sa dili dito. Namay mga nasod bro nga Kristiyano nga wala sila magpatuloy. Namay mga nasod na. Namay mga nasod na. Ang pisot o dili, pisot o magha tinuli, makasunod man sa gingan sila dili mo na sa requirement. Okay? Muna to? Sige, sige to. Kita yung namatay ang bata, pero hindi pa na mabunyagan bro. Kaya pitos mo na. Dili na, basta mamatay na. Kaya bunya para na sa buhay. Ha? Okay, alas 11 na kitang God. Salamat o
Dinaot pa unta mga igsoon ha nga padayon ka mo sa nasigon nga panagtapok. Kini bitaw Bible study, mao ni paagi nga makatun kita ug daghan pa kay ang kaalam sa simbahan gibubo man, kaalam sa Dios gibubo simbahan, pinagi ni kagilimanon nga panagtapok. No? Muna i-maintain na to ang makabatay na o kanasig kay Isol. Kunya, sa di pa ko malimot, amot i-announce naman ni Brother Jimmy, ang ato ang CFD Sumulan Chapter, magsaulog ni sa ang 9th anniversary, ubos sa pagdumala sa Presidente Brad Presidente Tagailo. Ako po ang ipulihan na before. Kunya, nagtinabangay dito. Kunya, doon ay itong mga ginagmay nga bitaw timuon. Ato niyo ha, July 7 sa hapon magsugod ang misa alas 5. Sulod sa Marcela Home Habitat Village. Kunya, uman sa misa, ang hapon, kunya, alam ko kapag pwede ko mo, unsay nga na mabisita ato aron ta maka-timo-timo tabangan dito nato ha, itong mga pagkaon ginagmay ito niya. Kumana na mo, pusita dito sa basketball court, kaya na atong program. Usa sa atong program, mao ang atong pag-hatag sa mga certificate sa Miloret. O ang highlight ato nga na atong converted pastor nga maoy mo talk si Brother Paul Alima, si Brother James Tudinsino, o ban pa nga atong mga bisita na mamulong. Muhammad siguro na mga alas 9 kapin. Suroy mo ito ha? Kunya, alas 5 ang misa, na humanan na panihapon, Sagrada Habitat. Nagay mga t-shirt ko pag-display nato dito, so ganahan mong mamalit sa CFD printed t-shirt. Prasa na yung isuot ka rin, Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. No? Muna yung mga bago na ito, mga iprinta na proud Catholic. Yan na. Okay? Kunya, si Pinsay na yung punta mo yung Alan Hager, pili ninyo pahibawag na pili sa mag-display o mga religious items. Salamat o mayong gabi. God bless.